hindi mo na ito kailangan pang isipin. Gumamit ka lang ng Calabo Plus Herbal Beauty Soap. Calabo Plus Herbal Beauty Soap. Taglay nito ang kapangyarihan ng oregano at sa tulong ng anti-aging properties nito, siguradong kutis mo ay mananatiling fresh and young. Calabo Plus Herbal Beauty Soap. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Calabo Herbal Beauty Soap is a quality product of Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Mga pagkatawa sa Jesser Marketing. Kapitan Lodi! Oy, Archie! Unsa man ka na? Tanak ko sa imuwa ba, Kapitan Lodi? Ano man na bulsa ang brief? Kabalo ka, Archie. Ang kanang bulsa sa brief, butanganan na siya og asin. Ano man? Dool raman sa itlog. Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto aniya na pod kita manukad karong mga tak na alas 11:12 na gyud sa kaudtuhon. Maayong udto kanatong tanan mga kabisyo, my love so sweet. Aniya na pod sabi ninyo hang DJ Mike Kiling. Okay po, yung inyong gwapong taro ay lumping. Kini si Lolo Baba plasta niya punta ni, doyog niya punta sa tuwang panyaguban karong mga orasa, ilabi niya sa pagpalanyog-lanyog o pagpabati sa gihapon nyo, hinyaot nga okay pa mo diya sa alright na itong mga hinigugma na itong tigpaminyaw o pabati mo kanya ito din karon kaya ato ang panyukaran ng ato ang programa nga makahatag kaninyo kalingawan, kalipayan o labaw na impormasyon sa pagpahimsog, kaimportante sa mahalaga nga tayo ay magsama-sama sinta, kasi pag sa ganitong mga pagkakataon na tayo ay parang bulag-bulag. Anong bulag-bulag? Naghiwalay ba? Naghiwalay. Bakit naman? Alam mo, yung mga ganitong bagay, talaga naman kailangan natin magpahimsog, baka ikaw ay mabiyaan. Siya mo ang hinigugma. Paano na lang malungkot dahil ikaw? Simo niya nga liya, aniya mga kabisyo, hinggugma sa itong programang Tutok Pakatok sa udto, magpabati tanin nyo, o panyukad mo sa paglanyog-lanyog, Of course, we are live sa itong Facebook page, sa DJ Mike Kiling ang Facebook page, and sa ato ang Facebook page, diri sa Calabo Herbal Product Jesser Marketing. Okay, i-share din nato, wala pa nato na cross-post diya ito, no? Sige, pwede mo magpatimbaya diha ka nato, mag-message or mag-comment sa itong Facebook Live karon na inyo haming makitag madungog
og mahinabi diri dapita sa ton text line puno sub 0917-509-5493. Again, 0917-509-5493. Ning gawas ang tag sa to ang kalo sa tong ulo. Murata o garabo. Anyway, so mga kabisyo, my loves, today is adlaw ron lubaba. It's Wednesday, ha? Oh, dali kay sa panahon nyo. Sumo niyang bisan pamanggani, paspasang adlaw, pasabutan niya niya. No, kugi kay kastayan kay wala niya kay pakialam sa adlaw eh, ha? Matingala na lang ka, tigulang na day ko. Mao lagi. Para pugong sa tuang edad, sa tuang sa tuang tawag niya pagkatigulang, ha? Nindot kung magpahimsog ta kay siguro daghan lang toxic ang imong lawas diya, may kiling. Gani pod noon mga kabisyo, my loves, no? Tuod kini ato tulumanon gihatod kanato sa Jesser Marketing. Kalabo Plus Herbal Food Supplement nga adunay ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom sa Kalabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga Kalabo Garlic Lemongrass, Turmeric, Uluyan, Dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang usab sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ano ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mo pakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo og sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products kay sa Kalabo Plus tanang balatian to daas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Kalabo Jesse Castro Serenobes sa 09309736009. Ala sige, mo ka na siya ato ang contact number kung gusto mo mag-order, mo palit sa tuwang produkto diri sa Kalabo mga kabisyo, my love. So sweet, no? Laing adlaw, laing panaghisgot na pudusab, no? Ani ay pulo kabalaod lulubaba nga dapat natong hinumduman og sundon kung galing ikaw usa ka babaero. 10 utos ng pagka-babaero lulubaba. Uy, what's your kind? Sige, anong 10 utos ng pagkababaero dyan, ha? Nakalagay. Una, huwag kang magpapahuli sa asawa mo. Malamang. Babaero ka, ayaw gigpasakop, ha? Bahala pag nakita niya ka o na aktuan ka sa sitwasyon nga nagpatong. Suti lang gog, uwa mamidaw tang gibuhat. Inomdom ko na, mura na katong ex-police na nag-trending, nga patong sa naong siyang kabi. Wala mami daw tang gibuhat. Unsa day mo? Taranta na to siya. Kadua, huwag kang manlalaki dahil babaero ka, ha? Babaero ganing kayo na panglaki. Gani. Hindi niya ka babaero. Lalakiro na pugka. Katulo, huwag kang aamin sa pambababae mo, no? Loser ka kung ganyan, no? Tama to yung nilulubaba, no? Ayaw yung tugan. Bahala pag balintuwang na diha ka. No, okay lang na, ala. Asa deko? Kinsa deko? Kinsa deka? Ala ka, amnesia dyan ko ba? Nag-walking, sleepwalking dyan ko ba? Walking dead at akong insulti, lulubaba. Kaupat, ayaw wag mo agawin ang babae ng kapwa mong babaero. Gani, lain kayo nyo. Mura mong nagtilaw-tilaw sa imuhang kapwa babaero. Insulti na lang ganyan imuhang kapwa babaero ni mo, migo ni mo diya, barkada ba ni mo diya, no? Musulti lang siya. Kitilawan, manimo kung uyab, tilawin na lang po ko, poslan man. Ha? Mura kag din tilaw sa ako. Mura mangyapon yung style, ha? Pelmiro Rayleon, ha? Kalima, mag-ahit ka ng bigote. Mahalatang romantiko ka. Diba? So, dili dyan ka magpa-arong nun. Nga babaero ka, dapat mura ka og samag kining kanang batong si tawagan ng di makabasag pinggan og naong gani makabasag og kuan lang kining pamuyo plangganya sa eldiro. Ha?
Di man gina tuod mabasag pero wag mabasag gid kung sa imuhang naong. Magpabango ka ng pambabaing pabango bago umalis ng bahay para pag uwi mo amoy babae ka pa rin. Oh, di ba? Kailain kayo kung babaero ka o niya panalaki ang imuhang pahumot. Pero murag lain man ang lubaba, no? Depende lang. Ma-apply niya siya kung siguro ulitaw pa ka. Pero kung minyo niya ka, ayaw pagpahumot yung pambabae. Ha? Doon rin padulingan niya. Wala kay pahumot. Ang pahumot yung misis yung mong gigamit. Ha? O kaduha, may lang yung kang babaero yun. Sa nga niyang pag-iha. Anya pa di katulo, may kiling. Ano man. Feel na feel kay ni mong pahumot niya, no? May pambabae man. Basi babae yung pugas. Deep inside. Ha? Kapito, mag-antibiotic ka. Basinyag matakdan ka. Anyag yun. Ha? Sadagan mong gigabas diya. Ha? Sharon. Wadyo kay nabating bisag unsa. Pangatol-katol, panyakit-sakit. Pagpangihi. Agoy nyoy. Mao niyang sultian ta mo ha. Kini siya, seryoso ni siya ha. Kung mambabae, manggani mo. Nyo, tapos daghan niya kay mog nakagabas o nasmiringoy yun sa banyang inyong gibuhat na dihang nangadji mo dito dapita. Gikaraw niyong sabaw. Maguman gud ninyo anya dapita diha. Manghugas gud mo. No, manyabon. Kung may mo magbalon mo sabon sa inyong kugalingon. Kanang dili sabon nga pinalit o kanang sabon nga naalang mapalit o murag package na sa ledging house. Ato antibiotic din nga sabon. Antibacterial nga sabon. Mo nang inyo ang gamiton. Manabon gadayon mo before and after. Always before and after. Kaya di man na ito mapugnan kung nyahin mo sulod yun. O niya, sakit kay pagpangi. Pero may na lang, kung wala bang gani, at least sa outer surface. Wala kay bationg pangatol-katol. Kaya yung sao na lang kung nakay bationg pangatol-katol. Pero di po na siya recommended nyo. Nagyapon, ampo na lang yun ka. Yun, kanya mga niyang mga bakterya naman niya, matambala naman niya, antibacterial naman gyapon sab na siya. No? Kinilaging pagka babaero. Masulti nga normal naman ni sa amo ni ngani. Dili ka matawag og babaero pag di ka makasinatig niya niya. Ako rin nalungkot. Alay, sige, sa palayan niya, may kiling. Manood ka muna ng TV pagdating mo ng bahay bago matulog, mahalatang pagod ka. Gani, no? Tama po na nga diskarte na tanaw ang TV, mukaon sa muna ka, o di ba ka, manglimpyo ka, di ba? Para tantong wala kay sala ba? Kabutan, magkalit niya kumbana. Muro magnagibuhat, sala. Ningkalit magkabutan. Kawalo! O kasyam, mga kabisyo my loves, huwag pumunta sa matataong lugar dahil mahuhuli ka ng asawa mo o sa nightclub ka na lang. Diba? Di man ka masapnan si mong asawa, siguradong sa silingan makita gyud ka. Uy! Hala! Si Lolo Baba! Nahilain ka kuyog! Ayog saba niya, ani ay sa kalibo. Pag party-party dito, bantay ka mo, tingog ka, bigyan ko ta ka, ha? Okay kayo! Sige, kininungagig 2,000 kay para di dyan kumutugan forever. Isahan gyapon. Ay, isahan gyapon, Jaygyot. Kapulo, kabisyo, magpahuway or magpahinga ka naman. Hindi mauubos yan. Gani, no? Olay pod. Ayaw paglukupatanan. Gani, binili po itong uban. Ikaw po, gusto mo nimong larasyon. Mura man kag nag-itulyukan. Huwag ganyan ang lupit mo, ha? Masyado ka namang bulaos. Huwag maging sakim sa kapwa babaero, ha? Magbilin ka niyang kahit isa.
Anyway, mga kabisyo, my loves, nako, kung ana ang imuhang pagkatao, daghan na jud kag gibati da si mong kagalingon kay of course kuan man ka maghihimong wata kabalo, no? Pero kung babaero man ganing ka, dapat ang imuhang pamanit, ang imong kutis, hamis, puti, di ba? Dapat presentable jud ka kay tungod lisod kay kung magbabaero ka niya, butik-mot kay kang dako. Oy, kumbiyay siya ka. Kasagaran sa mga babaero karon mas pangit pakaayo nyo. Oh, kung kisa pa tong maas kay nyo, maputi babaero. Kinsa pa tong nagpait, maputi babaero. Ha? Kana sila mga ng klaseng tao baba, masabtal lang nimo na sila kay nangayo ra na sila og comfort tungod sa ilahang pagka-depress, no? Kay dili man sila makakompetensya sa mga gwapuhon nga sama nato. Ako ray nalungkot. Pero yes, of course, absolutely. Ay nagpalagya. Dahil 2,000. Di, 50 na lang. Tawag mo 0917-509-5493. Again, 0917-509-5493. Okay? Tubagal lang mga tanong. Gwapo ba si Lolo Baba? Kung dili ganin mo tugag talong, away si Quinta. Ay, bitaw. Dapat mo gamit mo mga kabisyo para mas mugwapo ta, no? Mugwapo mo diha, wa mo'y bationg mga kagid-kagid, bao sa lawas, no? Gamit panabon sa Calabo Plus Herbal Soap para pampaputi o pampabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pandepensa sa kutis, mag Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Giato kini sa Just Marketing, Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ug sa mga kabisyo my loves natong naniud to diha, make sure lang nga nakatumar mo daan og vitamin C gikan sa Angelic C Vitamins para sa protektado og himsog nga panglawas, gana nga mukaon og nindot nga pagkatulog. Inom sa Just Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content nga puno sa minerales mo dipinsa mga kabisyo sa kalawasan. Sa imong kalawasan batok sa mga virus o bacteria, no? Just Angelic C with sodium ascorbate. All right. Padayon ta sa unahan, padayon sa tuang paglanog-lanog. Pabati gihapon tuod ta. Diri sa tuang programang Tutok Pakatok sa Udto alas 11:26 na. Kauban mi ninyo kini si Mikey Ling. O kini po si Lolo Baba, ha?